Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Davao, Mindanao, Tubog Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis sa itong panagbanuban sa programang Isyu sa Masa. Agnaw, may gala ng Miyerkules, sa kapit sa 13 na, ang bulan sa Agosto 2025. Dinis sa Dakbayan sa Davao, padayon tang nagsilibrar sa ato ang Kadayawan Festival. Daghang mga bisita, abot mga higala, ang mga flights, ikan sa ubang mga lugar, particularmente na sa kaulohang Maynila. Aron nga makisalmon, makisawsaw ato ang mga kalihukan, mga higala dinhi sa syudad sa Davao. Kumusta mga suki na ito sa kaginan? Lukop Dakbayan o Lukop Region 11. Mga kaigsunan na ito nagsumay sa ito ang FB Live Isyu sa Masa, June Bersamin. Dagan kayong salamat. Magsagyapon kami ng inaot nga nakamo sa mayong panglawas. Kapiskay, kadasig sa kinabuhi. Samtang magkuyog tamay ka. Ikan ini mga oras sa oras. Alas 9. Naroga buntag. Ayaw kalimot sa pag-like and share sa ato ang programa. Hatag o mga comments, reaksyon, or bisan nyo hanggang mga greetings, mahimo ninyong mapasupot mga kaigsunan dinhi sa ato ang programang Isyu sa Masa. Alright, way paglangay, pipila sa ato ang mga hisgutan karong buntaga. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Senate President Chis Escudero giduhig na usab sa isyu nga palpak nga flood control project. Usa sa mga top contractor kuno iyahang amigo o sponsor sa iyahang kampanya ni atong 2021. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang mga district engineer sa Department of Public Works and Highways, Lukop, Pilipinas. Buot nga malasahon ni Senate Deputy Leader JB Ejercito aron maundang na ang korupsyon sa naisgutang departamento. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang Ramon Ang sa San Miguel Corporation nag-volunteer nga sulbaron ang maha sa Metro Manila nga dili na ang ayang mamroblema ang gobyerno o sa gasto. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang mga yanong Pilipino mamahimo lang mag-file og impeachment complaint batok sa 13 ka mga justices sa Supreme Court matod sa opisyal sa Liberal Party. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kanhi Executive Secretary Vic Rodriguez buot nga ipadisbar sa pagkumangko ni kanhi Vice President Gijo Marvinay tungod sa pagbulgar sa campaign strategy ni adtong una ni PBBM. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang Pangulong Bongbong Marcos nanawagan na sa mga Pilipino nga mangandam sa posibleng gubat sa China ug US labot sa isyu sa Taiwan. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Ay nagitaan og mahitabo ni mga higala kay mo apil man gyud ay nga to ang presidente aning girahan ni.
Kaya kuman pa. Ay magalan ko ba? Sa tuang panagkuyog. Dinhi sa programa nga issue sa masa. Ako yung alagad, bata-bata, June Bersamin sa Makausapa. Good morning. Og sa tuang mga sayo kaayo, nag-atang sa tuang programa. Sama nila Rolando Lahoy, mayong buntag din na, Rocky Sigura, Arthur Ariel Watton, Banban. Good morning ninyo din ha. Si Juvenal Burjos, kanunay naka-tune in din sa 90.7 Love Radio sa programang Issue sa Masa. Lloyd Sako Kibo, mayong buntag. Si paring Ricky Cinco, mayong buntag po din. Daghan kayong salamat no, sa inyong pag-atang din sa ato ang programa. Alright. Ma'am Bell Site Surplus. Good morning din na Stephen Rodriguez. Ayo pong buntag. Sa iyo pa kayo naka-tune in mga igala. Wa pa magsugod na ito ang programa. Gi-tune in na sa 90.7 Love Radio. Amo na itinuod nga nagsali. Marco Santiago, good morning po din ha. Kanunay naminaw sa programang Issue sa Masa. Daghan kayong sa taw-taw. Ito po ning balikan ito ang mga greetings. Kaning pa na ito mabasa mga igala. Diretso ta sa mga isgutanan karong buntaga mga bay. Dinita aning istorya may tungod aning pagkaduhig karon ni Chis Escudero. Wa na gyud lungi mga higala si Chis Escudero sa iyahang mga kritiko human nga gitinuod na gyud ni Chis og variable ang iyahang baruganan nga kanhi pro-admin karon mura og kontra-admin na. Gitinuod na gyud siya. Gilaglag mga higala ang iyahang mga sikrito. Laglag ang buletin ni Chis Escudero. Ambot lag unsa ni mga kaigsuonan katinuod ning istorya nga ang usa sa mga top contractor nga na-mention ni Pangulong Bongbong Marcos. Doon naman to'y 15. Ang usa ato mga higala nga nakasaipon og dako nga kantidad sa proyekto. Close friend ko no ni Chis Escudero nga taga Bicol mga higala. Nakahatag ko no kang Chis Escudero og 30 milyones nga campaign fund ni adtong 2021 elections. Presidential elections man 2021. Mo man pagkanaog ata o 2022 mo pagkanaog ba ni Pangulong Digong. Subay sa record sa dihang si Digong pa ang presidente. Kaning kontraktor mga higalang Center Waste Construction and Development Corporation nga gipanag-iyahan ko no ni Lawrence Lubiano mga higala. Doon na lang ni taglima ka project panahon ni Digong. Pagkawala ni Digong, na senador na pod mga higala si Chis Escudero, niabot og 54 ang iyahang project nga naharbat. Karon sa 54, 36 niini nga proyekto ang mga higala sa Sorsogon. Ang pipila lang nabilin sa 36 mao naa sa Metro Manila. Gidimalas pa gyud kay gibaha ang naisgutan nga proyekto. Mao ni nagkabaho rog tik-tik aning istorya haron, no? Kay nigawas ang istorya nga nakahatag daw 30 milyones nga campaign fund ngadto kang Chis Escudero sa dihang nidagan siya sa pagkasenador. Bag-o pa ba ni sa mga politiko ning mga kontraktor himuon nila mga higalag sponsor? Murag nahimo naman ni mga higala sigurong
practice, no? Kay ang kini mga higalang mga kontraktor, binuhi po ni sila anang mga senador o congressman. Makakuha nagpondo ang senador o congressman na agiday na kontraktor. Munang ang mga kontraktor dito na magsigig hapa-hapa mga higala sa kongreso, magpaabot kung naa mga higalay proyekto. Di ba? So, klaro na nga istorya nga parihara ni sa impeachment ni Vice President Sara. No? Nga ang ginatuki ang 125 million lang nga confidential fund. Pero ang Remulla Brothers na ang mga higalay 1 billion confidential fund, wala gituki. Ang presidente na ang mga higalay 4.6 billion confidential fund, wala mga higala gituki. Karon ra ba ang presidente ni hirit na pod mga kaigsuonan sa 2026 proposed budget nga iyang gisubmiter ngadto sa DBM, Department of Budget and Management, paingon sa Congress. Pila na pwede pangayong budget ang gipropose mga higala? 6.793 trillion ang giduso ni PBBM ngadto mga kaigsuonan sa Department of Budget and Management, paingon sa Congress. Dagkuan ning kwartahan Pila na po kahay makikbak ani mga higala. Mao ganina. Nagdado ang mga Pilipino. Nagduda ang mga Pilipino. Nga katong istorya about corruption sa flood control. Advertisement na to. Defense mechanism mga higala sa Pangulo kay paduso na siya sa iyahang proposed budget. Unya makriticize na po sa mga Pilipino nga nagsigi ka na lagduso din og proposed budget samtang ang nanggawas na nga mga budget wala may napaingnan nga klarong proyekto. Mao na nga para mga higala kunuhay ang mga Pilipino Muachop Boulevard moingon dayon nga giimbestigahan na karon sa presidente. Mao nang iya mga higalang gipagawas ng istorya kay magduso na di ay siya sa 2026 annual budget proposal mga higala nga 6.793 trillion. That is close to 6.8 trillion mga kaigsuonan. Nakuan. Karon atong balikan. Kaning istorya mga higala sa mga kickback aning mga senador o congressman. Mao man ni ang pork barrel kay nito giwala. Giilisdan og laing pangalan mga higala. Gisimang-simang para di masakpan sa mga Pilipino. Nga kusog kaayo maniid aning pundo. Gina railroad ang tawagan. Ang pundo mga higala nga kunuhay, wa manghilabot ang mga lawmakers mga higala, pero sila ra gyud gihapon ang nagabuot kung asa mo paingon ng naisgutan nga pundo. Kay sila ang nagabuot, sila pod mga higala mo'y nagabuot og pila ang ilaha. Di ba? Hinumdumi ang budget mga higala dinha gyud na sa Congress. To be specific, all budget proposal o kining gitawag na tog allocation diya na manukad sa Congress. Kung asa manukad ng budget mga higala ug asa na moagi, expect nga manghilabot gyud ng mga panuhak na gud. Manghilabot gyud na. Nakabalugod sila pila ang budget. Nakabalugod sila asa na paingon. So naagid sila control. Bisan pag mayon kang amo man ang gidaritso ngadto sa mga legitimate government agency ang budget. Wala na may manghilabot ana oy. Wala gyud mi mangitriber anang budget. Igo rami nag-approve. Istoryahe. Istoryahe. Inyo lagi paagi nganha sa mga DPWH, nganha sa DSWD, o uban pa nga mga stakeholder anang inyuhang mga project.
Pero inyuhan na nang gisabot ng mga departamentoha nga inyuhan ng project. Kamo mo'y nagharbat anang punduha, mauna nga sundon mo dapat og unsay gusto ninyo. Gigamit ninyo ang ahensya sa gobyerno para dili mo mabaklaran sa mga Pilipino nga kamo mo'y nangamot anang mga proyekto kay bawal na. And presumption of corruption, maunay mahuna-hunaan sa katawhang Pilipino. Muna yung ginalikayan. Pero, ang tinuod mga higala, pag abot sa implementation, sila gihapon ang magbuot. Direktor, meron akong budget for 2025 sa distrito ko. Halimbawa, kung mga gitawag na to may galag lawmakers, dinha sa lower house. Direktor, meron akong dyan, 5 billion yung flood control project. Alam mo na kung magkano ang sa akin. Bahala na kayo dyan. Basta ang sa akin dyan, 40%. 40%. May mga palugit. Siguro po pwede na yung 35%. 35%. Ang district engineer natin, 3% lang muna yan. 3% lang muna district engineer. Ang quality control ng DPWH. Bigyan lang yan ng kontraktor. Ilagay na lang sa sobre kung magkano ang gusto nila. Malapit naman ang December. Bigyan niya lang ng litson yan. Si Director. Yun. Malaki-laki din yun. Si Director. Di ba? So, wala lagi siya. Nagbit-bit sa kwarta nga mo'y nagtunol nga to sa ahensya sa gobyerno. Pero, mga higalay dako kaayong impluensya kay tawagan man niya. Kay kung di ka mo sugot, kung di ka mo sugot mga higala, muingon man ang lawmaker, senador, or kini mga higalang congressman, hindi ko i-divert ko yan. So di magkakwarta si direktor po. Usa pagkakwarta ng direktor, asa man mangita kwarta si direktor, may trabaho, o i-divert na mga higalang pundo ni congressman, kaya di siya mo sugot sa binahinay. Iyan ang i-divert nga to sa lain nga project. Instead dinha sa kining DPWH, iyan ang dalon ito sa DSWD. Di ba? So, wala na makwarta si direktor. Sugot permi si direktor. Anang gusto ni congressman. Kaya kung di siya musugot, wala siya makwarta. O niya, initan pag yun siya. Basig, ibutang pa siya sa floating status. Ilisdan siya dinha og direktor nga musugot sa porsyento ni congressman. Ang gula din So, kadad to mga higalang pida. Ang mga panuhak ng mga congressman, naghimo-himo og balaod. Nga, di na jud kuno sila makapangitriber once approved na sila, Pero, circumvention lang yun ay ito. Panahon pa ito ni Silungab. Katong pidap ba? Nga, na ang mga higalay traktor, nga gipanghatag sa barangay, gipapirma ang kapitan, bisag wala. Katong sprayer mga higala, mga seedlings, tanom, mga water pump, unya, wala yun yay. Panahon man to kay si Ungab, may committee chairman ato sa appropriation. Ang gimo nila Ungab, kay nga bulabog na, nanay nga priso mga higala speed-up, nagpanday og balaod, nga dili na makapanghilabot kuno ang mga lawmaker, labi na ang mga congressman, anang budget allocation. Kaya itong una, magkapangitriber man sila, mga identify man sila, nga kaning akong barangay nga mo ni tagai, identify. Pero naghimo og polisiya, nga dili na pwede, ihatag yun sa ahensya sa gobyerno. Maura man gyapon. Kaya pag abot mga higala sa ahensya sa gobyerno, sila man gyapoy mag-direct. Direktor, ihatag ni dinhi, mo ni mauna. Ato ni balikan, manama pipila ka baga, pahinog daw. Issue sa masa. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa.
lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Ganito ang mangyayari. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik ta may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Ayaw kalimot, live ta din sa 90.7 Love Radio. Tanawan yung orasan doon na may gala ay 12 minutos sa nakalabay human ang alas 7 sa buntag. By the way, ako sa ning tiwason ning mga greetings na rin ipasupot sa toa kang Ma'am Elsa Cutser din na. Good morning, Ludivina Tampos Lotrago. Si Louie Molina, kumusta naman ka Louie? Si Nene, hello po and good morning din na. Si Arnel Grande, listener na po din na to. Junel Falar, may buntag. No? Si Ronel Abiliana, diya napitan ni sa may Times Beach. Si Kuya John Cordoba, good morning din ha. Onya, sa man hindi naman ni mudagan, hinuon yung trabaho. Alright, thank you so much. No? O sa mga ka-ISM na to, ato ang mga ka-ISM DJ Sweetheart, palihog ko o onsa ni kining forward no sila Nits Mion Tanusay, morning din na ma'am. Si Glenn April Jean Monato, right? Thank you so much. Now may sigutan man lang mga igala og balik kaning flood control perti gyud ni dako ang kwartahan karon mangayo na pud ang pangulo mga higala og trilyones. Kay ayuson daw ang flood control nga napalpak. Ambot og unsa na pud mga higalay istorya ani pag-abot sa panahon. Kay nangabisto naman ron nga kaning mga kontraktor na ay mga mga hiniktan ni sa mga congressman actually. Kaning mga kontraktor hiniktan ni sa mga congressman, di ba? Revina Balyo Cloma, good morning din ha. Hiniktan ni sa mga kontraktor. Di ka basta-basta maawardan og project kung wala kay kana bang lakas sa mga lawmakers, mga kaigsuunan. Now, ang sunod nga pangutana kay niingon man si Senador JB Ejercito nga balasahon ning mga district engineer. Kay kanimang kong mga district engineer mga higala. Mas halang panig kaluluwa daw sa mga kurap nga mga direktor. Mas halang pa daw nig kaluluwa ning mga district engineer. Ito lang district engineer under na sa regional director, no? Pero mas halang pa daw nig kaluluwa. Kay mauni kasagaran ginaistorya, ginasuki mga higala aning mga congressman o senator ang district engineer. Mao nang ningon si JB Ejercito, balasahon ang tanang district engineer. Ang problema din kisay mo balasa. Doon na ba'y katungod mga higala ang Senado nga mo balasa aning mga district engineer? Or kaning kang JB Ejercito is merely an expression mga higala as
Senate o legislator mga kaigsuunan sa ato ang Senado. Ha? Kay, remember, kaning Department of Public Works and Highways, dili ni under mga higala sa legislative branch. Under ni siya sa executive branch, Office of the President. So kung ang presidente mag-order nga balasahon, mabalasa gina. Or ang kini mahigalang sekretary sa Department of Public Works and Highways nga si Bunuan, moingon nga grabe na gyud kay ning corruption ani mga district engineer, balasahon tani. Oh, mabalasa na siya. Pero kung si JB Ejercito mga kaigsunan, ang moingon ana murag walay klaro, ha? Ato ana unya nga kuanon, kining ipasabot mga kaigsunan nga nganong wala na klaro kang JB Ejercito tungod kay suggestion ramang gud na siya. Oh. Wala siya mga higalay authority nga magbalasa mismo anang mga district engineer. Tungod kay kanang mga district engineer under sa DPWH, it belongs to kanang position ana mga higala belongs to the executive branch. Ang kini Senado naa ni sa legislative branch. Now kung imuha ka karong balasa mo tuman kana, pagpanghilabot na siya ngadto sa laing departamento. Maybe it is a good suggestion mga higala, but again, wala may power nga mohimo niya na ang ato mga kaigsuunan nga deputy leader o Senate deputy leader mga higala, majority leader I mean, o nga si JB Ejercito aron maundang na ng corruption. Ang intention is noble, no? Because paundangon ang corruption, pinaagi sa balasahan mga kaigsunan. Pero ang pamaaging iyahang iabil dili mao kay wala man siya mga higalay katungod nga mohimo sa ingon because he is a legislator and belongs to the legislative branch while kini sila mga higalang gusto niya balasahon na asa executive branch. So, kinsa man dapat ang mubalasa ni siyempre. Sa ako nang na-mention, presidente, iya mga higalang sekretary nga si Bunuan, if indeed, kaning mga tawana mga higala, matinud-anon sa ilahang mga pamahayag nga sumpuon ang korupsyon. Kaya usaon tama na ron, nga kanang mga district engineer na align naman na korupsyon sa mga lawmakers na to, usaon na ron na to. Imuha na rong yagawo na nimo ang mga lawmaker, mangwa na po nag-usab, mag-orient na po nag-usab aning ilahang mga bagong district engineer para dili magkasablay-sablay ang talayan system mga bay. Maunay na kong problema. No? Ato ana unya balikan mga kaigsunan, uman lamang ang pipila ka mga pahinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the eBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702RT version 2018C and you're good to go.
For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for ordinary allowable deductions, item number 35 for special allowable deductions, item 36 for NOLCO, or just simply choose and click the highlighted part on item number 38 if you opt the ordinary standard deduction or the OSD. Make sure to enter the correct income tax rate of 25 or 20%, whichever is applicable for item number 40. You may also enter the tax credit and/or payments and make sure to attach proofs. Do not forget to enter the correct net income on page 4, Schedule 5, Item 10, and must have equal amount on page 2, Part 5, Item 39. And now you're ready to click Validate and Submit. Take note, make sure you have a stable internet connection for the submission of the filed return. The confirmation receipt will then be sent to your valid email address. And that's it. What are you waiting for? Issue sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Balik na mahigala diri sa Tubalagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio sabta 22 minutos na. Uman ang alas 7 sa buntag. Good morning din na kang Ma'am Cristina Romero sa man Morcillo Putol Manggod unya palihog daw. Happy birthday kay Jaido Austin Abuyan. Ikalima niya nga birthday. Ayan, happy birthday sure ball ta din na. Nagyod ni humbaon niya nga ipanglimog-mog kay birthday man. Sa tanang mga nagsaulog sa adlaw na tawahan kalong adlaw, happy birthday na lamang. Alright, prosita mga kaigsunan aning kuan. Corruption sa gobyerno. Mao gani na nga dapat manggod ma-define ang kining tinuod mga higala nga trabaho aning mga lawmakers. Kaya ang ato ang mga lawmakers, nahimo pod sila mga higala nga implementor. No? Implementor mga kaigsuunan. Kuya Jerome Muda, good morning diya kang Glenn Casires. Captain Glenn Casires. Ayan, good morning. Nahimo pod silang implementor. Diba ang legislative tigpanday lang mga higala o balaod? Si Raul Lagadlad, good morning din na sa may Bago Oshiro. Tigpanday lang sila o balaod. Ang naitabo karon mo implement na sa ilahang gipanday nga balaod. Di nagkalit-silit sila mga higala ang ato ang trabaho. Ngayon nagkalit-silit because wala na mga higalay check and balance. Kinsa pa man ron mga higalay mag-check anang ilahang trabaho. Sila ra mga higala ang nag-allocate at the same time sila ang naga-implement. Not directly but indirectly implementing of what they approve mga kaigsuunan dinha sa Congress. Ingon na nang naitabo karon. So, nakainom pa ba mo atong PIDAP, itong kasong bilhika mga higala? O man ay ruling sa Supreme Court. Nag-remind ng Supreme Court nga dapat ang mga lawmaker mudistansya ani mga higalang mga proyekto
as far as implementation is concerned, especially din ha sa kini mga higalang local level. Nga naman. Because ang proyekto mamahimong vulnerable mga higala sa corruption. Sila ang nag-approve, sila rapod ang mag-implement. Wala man sila manghilabot yun, kaya giagi man. Giagi lagi sa inyo ha. Diya sa inyong departamento. Pero sila ang magbuot unsaon. Sila ang magbuot pila ang ilaha. So wala gyapon kay lusot sa ilaha. Tigbas gyapoy abto nimo aning mga kongresista. Fuera de los Pinos. Mao na dapat walao na siya sa hingpit. Nga dili na gyud, di ba Ma'am Gisnel Salaom? Di na gyud pahilabto ning mga congressman anang mga project. Kay mauna mga higalay nakabwisit aning proyektos gobyerno kay manghilabot ang mga congressman. Kay ngano manghilabot? Kay dako kayo ilaha 35 to 40% ang ilaha mga higalang kickback anang mga proyektuhan. Now, ang ato pangutana diha, is it violative? Ubo sa ato ang existing laws and regulation? Yes. Sa premise palangdaan mga higala sa atong batakang balaod nga ang kanang congressman magpanday lag balaod way labot sa implementation mga higala. In fact, in one of the decisions sa Supreme Court, giklaro mga kaigsunan sa Korte Suprema nga giwala na ang gahom sa mga congressman o senador labot sa pag-supervise sa mga proyekto nga diin ang pundo giaprubahan nila o ni agi sa ilaha. Giwagtang na. Unsa nila'y nabilin sa mga congressman? Kaya daghaman pong congressman ni pala nga, usaon na lang na mo pag-double check kung ang mga proyekto religiously and faithfully complied by this contractor or by the executive branch. Anak man po nilang kwan. Niingon ang Supreme Court, naapamoy nabilin nga gahom. You can have a Senate or legislative investigation in aid of legislation na lang. Kana. Mo na lang na inyo ha. Ayaw na mo anang pag-supervise whether or not that project was religiously and faithfully complied with by the contractor. Kay, nga naman, i-spare good sila kay, maingon sila karon nga okay kayo, kauman palpak na, kinaada siya porsyento. So corruption gyapon mga higala ang bottom line. To safeguard the project, ayaw na mo pag-apil-apil din ha. Mga congressman, mga senador, ayaw na mo pag-apil-apil din ha. Kay inyo hanapon ng hausyawon. Karon maura man gyapon mga higala despite aning ruling sa Supreme Court nga i-spare sila nga mag-supervise, mag-check ang mga proyekto, maura man gyapon. Kay di man nila ihatag mga higala ngadto sa ahensya sa executive branch nga maoy legit nga magpatuman kung dili sundon ang ilahang gusto. Kay naaman sila katungod mag-divert anang mga punduhan na mga higala. Joey Moderno Juarez, Arnold Bugas, good morning dinyo din ha. So mauna ang dakong problema. Mauna ang panawagan karon sa daghang mga Pilipino na ipipila na ka mga hutong may galang nanawagan nga dapat kaning mga congressman i-spare ni anang budget. Gilis na naman ang pangalan ng pork barrel anang kanang gingon nila mga higalang budget nila. Diya, pork barrel man yun na. Mo man pork barrel kanina to nga giwala na. Nga si Ping Lacson wa mo dawat. Nga naman tungod kay kanang pork barrel discretionary fund na mga higala sa mga congressman. Wala lang nila butang discretionary fund. Kay luod naman po siguro kayo na paminahon nga uy, maaday mo discretionary fund din ha. Mura po dahil mo naka-confidential fund o sa vice president pala, sa president o din ha sa DOJ mga higala o sa DILG confidential fund na sa mga congressman. Sila ang magbuot unsaon. Pwede ba dahil na
lahi na ang pangalan ana Jun, dili naman na confidential fund, dili naman po na siya pork barrel fund. So dili siya technically dili siya violative. Himuan yung pamaagi sa mga panuhak aron dili sila mga ipit, mga higala. So naghimo kunuhay og balaod para moatsyop ang mga ordinaryong Pilipino nga ay dili na makapanghilabot ana ang mga congressman. Uy, kay di man sila mo gunit na idiretso naman na sa ahensya sa gobyerno, lagi idiretso na. Pero ang direktor sa ahensya sa gobyerno, ang secretary, Yusek, Asik, wala na, lutong Macau na daan ni congressman. Di ba? Ray Caumins din na. Good morning, Officer Jaime Balnig sa Lagaw, Jinsan. Salamat sa inyong pagsalig din sa programang Issue sa Masa. Kanunay, gano'n. Na sila mga higala. So karon, atong balikan. Naaba ni mga higalay, umuy, kusog ba? Ang pamahayag ni JB Ejercito nga balasahon ng mga kurap nga mga district engineer tibuok Pilipinas. Naaba ni. Ayun ta kaganiha mga higala, wala na'y klaro. Kung nag-istorya man ana si Senador JV Ejercito, that was only mere expression as senator. Or ingno nato may galag suggestion to the executive branch. Because kani mga higalang district engineer sa mga DPWH offices, in different offices across the country, mga kaigsuunan, dili man ni under sa legislative branch, under man ni sa executive branch o boss sa office of the president. Sa laktod, kung moingon si JB Ejercito nga balasahon ni ang makabalasa lang ani mga higala, one, the president, tungod kay mao ni subordinate ni sila sa presidente. Second, the secretary, or through his representation mga higala sa iyahang opisina. Pwede mabalasa. Di ba? Pero kung mayong kasaligan na to si JB Ejercito kay balasahon ng mga district engineer, wala na. Wala man po siya mga higalay gahom nga mohimo sa ingon. Otherwise, mahulog lang siya mga higala o ultra veris. Usa man ang ultra veris, in excess of his jurisdiction or power mga higala resulting to lack of jurisdiction. Wala siya jurisdiction nga mohimo sa ingon. So, wala na. Kanang istorya ni JB Ejercito itong balasahon ng mga kurap na mga district engineer, suki sa mga congressman, mga kaigsunan, o ubang mga local officials sa ilahang kickback. Lisod na balasahon ni JB Ejercito ang magbalasa na ang presidente nato o ang iyahang secretary sa DPWH. Mo na mo balasa. Pero ang pangutana, balasahon ka na? Nasyonal man eh. O kung balasahon siya, naaba siya epekto nga maka-curve ba siya o gitawag na to problema sa korupsyon. Unahon na to. Sige, balasahon. Naikatungod. Ang presidente o ang sekretaryo mga higala sa DPWH. Ang pangutana, ang presidente o sekretaryo sa DPWH, puro ni sila national official. Kung balasahon, nagyapon na ni mo din maura nagyapon ang istoryahan Di man na sila maabot dito mga higala sa Russia. Di man na maabot dito mga higala sa Malaysia, Indonesia. Di man naman gyapon sa Pilipinas. Under na gyapon nila. So, ang mga direktiba na gikan sa mga congressman, maura gyapon. Pero siguro sa mga congressman, kay local in effect man ang congressman, national sila mga higala sa office, pero in scope, local sila, kay representative din na sa distrito. Narrow segment lang sila mga kaigsunan, pero kisa man roy district engineer o hagaron mga higala anang mga transaksyon din na sa kini nga congressman. Kisa ba district engineer nga allergic og kwarta? Kisa ba district engineer nga allergic og talay? Ginoo ko. Walay allergic karon mga higala kwarta karong panahon na. So, dawag yun na perme, baguhan ka pa. Samot na. Hadloko gas congressman si
district engineer dati din na ba? 40% yung ginahatag sa kuha, padunggon ka dayon. Moingon na lang po kakaroon nga bago kang district engineer. Wala problema sa ko, congressman. Okay ko permanente anak. Di gihapon ma-curve ang graft and corruption. Ang laktod nga pagkaistorya ini. Dapat ang kini mga higalang atong pangulo uban sa iyang sekretary din na sa DP kung gusto gyud niya puuhon ng corruption din ha. Manukad din ha sa ilang kaugalingon ang sinseridad nga mohimo sa ingon. Besides, ang kini mga higalang mga congressman, total detached na gyud ni anang mga proyekto o implementasyon particularmente na sa mga proyekto. Total detached gyud na sila. Kaya kung dili na sila mga higala ma-detach, naapaghihapon na sila kanang gitawag nila mga higalag kana bang onsa ni? Kana bang residual power. Residual power. Napay residyo. Sa ilahang gahom. Di gid siya matotal detach dayon. Dili ta magkalaom din nga mawala, masulbad ng korupsyon. Daghan pang flood control project ang mapariha gihapon ni ining nahitabo karong panahon. Moingon mo si Chis Escudero, gisponsoran aning top 15, usa sa mga apil aning top 15 nga kontraktor mga higala nga nakabulsa aning bilyon-bilyon nga proyekto sa kini nga flood control project. Ang atong pangutana, si Chis Escudero lang ka. Maabot ang atong presidente sa iyang pagdagan mga higala. Wa kay mga kontraktor pod nga nag-sponsor sa iya. Sa ako lang naibaw-an mga higala gikan sa usa ka political analyst before, back 90s. Kaning mga negosyante, di lang mga kontraktor. Kining mga negosyante mga higala, pag panahon sa presidential election particularmente, ang top 2 candidates sa pagkapangulo o pagka-vice president mga higala, pariho na sila. Equal na ang ilahang dawatong campaign fund gikan sa mga negosyante. What's the reason behind nganong ilanang himuon? Tungod kay either aning mga tawhana maoy makalingkot dinha sa punuan sa panggobyerno, dili sila matarog as businessman. Kay nakahatag sila og campaign fund. Nakatabang sila utang kabubot una sa mga nidaog nga politiko sa ilaha. Mo na. Ang mga senador, muhatag po na sila anang 12 silang tanaw nga musulod. Top 12, ang uban gani, 14 pa mga higala ang hatagan. Pero gamay-gamay na lang. Kay senador naman. So, tagahan po na sa mga negosyante. That's how our Philippine politics play mga kaigsuon. Di ba? Ikaw karon nakadawat kag campaign fund. Para aning Chis Escudero. Kay ang aligasyon, 30 milyones ang nadawat. Gikan ani mga higalang Centerways Construction and Development Incorporated ni Lawrence Lubiano. Ug makontrobersyal ning trabaho ni Lubiano din ang pag-construct anang mga gitawag natog flood control. At least na mo dipinsa sa iyaha panahon nga isalang siya din sa legislative inquiry. Ayaw na gilabti kay dako nagnatabang. You kill the goose that lays the golden egg. Di ba? Gilbert Gis, certified Handos user. Good morning din. So, mauna ang tinuod nga istorya. Kanang mga politiko, naagyod na mga higalay sponsor nga mga negosyante. Taon-taon, ato rin balikan, human naman pipila ka baga pahinom daw. Issue sa masa! Issue sa masa! Issue sa masa!
Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa ito palagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na 41 minutos sa Kalabay. Human ang alas 7 sa buntag. By the way, good morning dia kang paring Jacob Castro sa may sa Davao Penal Colony. Si Gilbert Bacalya Tabay, good morning. O sa mga taga Barangay Balyok, lugar ni Kuya Iking Liparanon dia. O, kontraktor po naman ni si Kuya Iking Liparanon, pero naa daw dewa matiwas nga construction dia sa Balyok. Ambot o sa di katino, sige lang, ato ni mga igalang subayon. Si Rowena Rodriguez, maayong buntag din na ma'am. And again, Kuya June Cordoba. O niya, shout out, great kay Kuya PB Jerry Licarte o Kuya PB Edwin Calustre. Kuya PB Nilo Cabilis. So, happy birthday. Uy, birthday deron. Kapitan Nilo Cabilis din na sa kining kabantian. Good morning ninyo din na. No? Now, by the way, ang Papua New Guinea, giigo na pod mga higala og linog, gitayog og linog na pod kusog. No? 6.4 magnitude mga higala ang linog. Matay, no? Sige na lang maning linog. Basta makalihok lagi ning plate lagi mga higala diri sa Pasipiko. Daghang gyud ang kining matarog ba, no? Dili ba ya excuse ang Pilipinas sana? Muna karon, paminaw mo. Kinahanglan, maanad na taaning mga tayog-tayog. Unya, ingat na permi, labi naataan ng mga tag-as nga building, kanang makundo na. Patay kita rin na. Ang kundo na ba, maglabyog-labyog yun na mga igala, og naay kusog nga linog. Ang delikado, og maipo. Iniglabyog-labyog ba, maipo ang kundo. Patay kang bata ka. Muna nga makundo karon, di na kayo halinon mga igala. O tungod aning sige og linog. Magkuanta ka nang mag-practice ta nga maanad ta aning linog. No? Para di ta day malipong. Nay tao nga bisag gamay lang nga kanang linog, malipong. Malipong. Unya mapasangin lang pamasahe nga buntis na kay nalipong. Panagi tao nga malipong dayon mga igala tungod sa kanang tayog ba, no? Sa kining linog. So dapat magsanay-sanay na ta kay from time to time, no? Di ta kabalog ano sa amo strike ning linog. Di ba? Usao na lang to yun ang mga kuan. Ang mga wa gyud in taon makaagi og linog. Pareha ng mga ulitawong guwang, dalagang guwang. Wag yun taon na makatilaw sila og linog dyan. Usao na lang na. Panahon na yun ninyo ron. Nga mo, testingin mo ng linog-linog yun. wa makakuan, wa makaagi og linog. Di ba? Pero og kani mga higalang linog, kusog yun kaayo niya, nakakadaplin sa baybay. Nya layo pa kaayong bukid, malubat-lubatan kagyog dinagan mga kaigsuunan. Kay mo huna-hunaon dayon kana mang tsunami man. Ma-tsunami unya ba. So careful tagin dito ni sa wala pa specific information sa extent of damage mga igala and casualty no sa Papua New Guinea. Gamay ra man ning lugar ning Papua New Guinea, di kay ni dako. Pero nagyapon ni diri mga igala sa Pasipiko ata. 6.4 magnitude. 6.4 magnitude. So kanang mga kuaron din mga Pilipino wa pa makatilaw og linog, tilaw na gyud mo daan. Testing na mo. Pag sanay-sanay na mo. Kay naata diri mga igala sa ring of fire ang Pilipinas. So posible tang maigo sa kining linog mga igala o worst napagyoy ka nang giingon natong tsunami. Kamo nga mga ulitawong guwang din na. Dudong itok. Mga ulitawong guwang din na. Wa pa gyud makatilaw og linog na.
Tilaw na moglinog kay para di mo malipong ug na ay mga pagtayog nga may tabo diri sa atoa. Alright, i-check yung orasan. 46 minutos na kalabay human ang alas 6 sa buntag. Taon-taon, atoa may galang hisgutan kining private intervention mga igala sa problema. Dili ba ni makauulaw sa gobyerno? Wa makasulbad ang gobyerno nga bilyon-bilyon mga igala ang kwarta gikan sa mga tao. It takes for Ramon Ang sa San Miguel Corporation mga igala to address this problem. Dili ba ni makauulaw mga kaigsuunan? Although, ang mga private corporation, napo na sila mga muto nga mutabang sa kini nga community. Pero they are not obliged. Unlike mga higala sa gobyerno, nga they are obliged because people's money na gi-allocate na for that purpose. Unya kauman, wala ma-address mga kaigsuunan ang problema ining ato ang baha. Gibudgetan og bilyon-bilyon, why problema? Ambot kaha sa 2026. Pila na po'y gipangayo mga igalas presidente aron i-address ang problema sa baha. Tanawa daw, DJ Sweetheart. Pila ang proposed budget para sa flood control sa 2026 budget nga miabot mga higalag ang proposed ani is 6.793 trillion. Trillion mga higala. Trillion sa kinatibukan. Trillion yun. Dahil magkanang T. Trillion. Di na billion trillion eh. Almost 6.8 trillion mga higala. Daku ano? So, ato anang tanawon kung pila ang kini mga higalang giingong allocation para sa infra. Diba? Juniora Burdruk. O, baliktad man eh. Good morning, Kuya Junbers. I am watching, listening to you from Catalunan Grande. Oy, thank you. May buntag sa mga taga-Catalunan Grande. Si Mamo Barcelona din. Tata Balasiko din na. Og yung mga silingan. Naglanog-lanog. Manong Paul Concoberta. Good morning. Taon-taon, ato ani mga higala nga balikan eh. Kaning proposal ni Ramon Ang. Proposal ni Ramon Ang. Kwartahan man po ni San Miguel God. Pero sampal sa part sa gobyerno mga higala nga it takes for a private corporation to cure this problem supposedly iyahan ni mga higalang trabaho sa gobyerno, di ba? Taon-taon ato ni balikan malamang pipila ka mga pahinumdum. The responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Issue sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Panay tamay dili sa panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Alas 7:50 na. Galanog-lanog daw tabi dapita sa may bahada. So man pangalan sa Karawas na. Inomdom ang kuaning Karawas mga higala. Ang bana na puno og kinarwasan sa liog, magsuot mga kaigsuunan og kanang sinina pulo shirt gyud. Unya patindogon ang kini mga higalang kuilyuhan para di makitaan ang kinarwasan. Asa man kagikan? Nagpakarwas. Nagpakarwas dahil sa asawa. Kaita. Luoy kayo nagpakarwas. Amot na yung mga babae nga sadista kayo. Ganahan sila maglantaw anang ilahang mga partner nga mapuno og kinarwasan ang liog.
Oh? Murag iring. Murag iring mga higalang gilaygit. Pating isuga. Oh? Wala ka mo, ganang inyo ang mga asawa diya, mga arwasa yung kayo na nilkatiri yun na ninyo permi. Puukag yung kayong kuko. No? Para di na makapangarwas. Amot nga nung naamag yung mga asawa, mga higala nga. No? Malipay sila, makakarwa sila ang bana. Ang bana ito, pati laging luya. Magsigig tabon-tabon sa kular mga higala sa iyang liog, kay napuno og kinarwasan. Paita. Oh? Naapoy ba na suko kay makarwasan sa iyahang asawa? Pero og makarwasan sa iyang hiniktan, okay ra. Sa bungiro na dyan. Sa bungiro. Ay. Alright, balik na may gala. Ani nga issue ha? No? Daghang pagtaktualig mga issue parang tukion taon-taon. Standby lang mo din ha? Relax lang mo. Kay daghan kayong mga issue. Kining kang Ramon Ang, tag-iya sa San Miguel Corporation mga higala. Iyahan ang anunsyo nga why problemahon ang gobyerno, why problemahon ang mga tao pag-abot sa pundo nga gamiton sa pag-address anang gitawag o kini mga flood control mga higala para mawala na gyud kuno ang kining problema sa baha. Kay wa man mga higala makasulbad ang gobyerno ini. So ang atong pangutana karon, dili ba ni siya mga higala sampal tamparos ngadto sa tuang gobyerno nga gitagaan mo pundo sa mga tao. Dako kayo bilyon-bilyon. Wa mo'y nahimo and it takes for a private corporation nga mao'y mohimo sa inyuhang trabaho. Ato paminawon na gud be. Si Ramon Ang mga higala sa Osaka press conference. Nuclear solution. Samantala pwede na kasi Hinay-hinay niyang audio di sweetheart. Tsaka yung mga ilog na yan, i-ispan ko yan. Ano mo ginagawa? Tinatayo na bahay. Kaya kailangan sa matas yan na bawal magtayo on the river eastment. Ano? Of course, trying to magtayo sa ibabaw. Yan lang ang kailangan. So, naging congressman ka, pare. I-push nyo na yan. Isa batas yan. Para wala ng baha ang buong Pilipinas. Ano ba problema? O, tingnan nyo. Nagbabaha everywhere. Ano ba problema? Para lang pala yung ilog, nagtuturuan pa tayo. Tapos pag nagpara yung ilog, ibig na linisin yung ilog, gawa natin all. Para may hanap mo ay. Ayun, patay. Ayun, wall. Pag nag-sit pipe, di sisilip. Sa gitna yung silip pipe. Tapos pagka may bahan, ang dami ko nila solusyon, ano? Kung kahit yung lahat ng konkreto kasada, nagawa natin ng water storage yan. So, inang minuto lahat kaya mo istorbo sa ilalim ng kasada. Maka 1 hour, kung mula ko ng 20 minutes. So, it will cost the taxpayer billions and billions of corruption. Inyong nadungog ang tipik sa pamahayag ni Ramon Ang. Nag-mention siya mga higala o construction. Nganha sa daplin anang mga kasapaan. Gipangpuyan. Dili mga higala mapahawa sa mga politiko kay walay political will, kay mahadlok og mapildi sa eleksyon ug pahawao na kay mga butante. Nag-mention siya mga higala about corruption sa budget. Bisag wa na'y kabutangan, hala, kuan gihapon din na ang mga kilid sa sapa. Panghimo-himuan bisag unsa na lay mahuna-hunaan ang mga congressman because of the corruption daw mga higala. Tama nang istorya ni Ramon Ang. No? Tama na yung istorya actually. Now, usay problema. Unang problema mga kaigsuunan. Sa makadaghan ng hiyayon, ginabalik-balik nato din itong programa, kanang zonification. Kay ang cost karon sa bahay, usually, bagyo, nagka-soil erosion. Kay dito sa ibabaw, nga mga protected area, himo na mga higalag subdivision. No? Number 1 na si Bilyar.
himog farm to market road. Kaya naaday napalit na ditong tag 50 hektaryas ibabaw sa bukid, overlooking mga higala. Diba? So, ingon pa si Ramon Ang, nga kanang mga namuyo anang daplin din ha sa kasapaan nga nakabara sa mga kanal, naghatag og daghang hugaw din ha nga maopoy usa sa mga hinungdan nga mubara ang mga kasapaan, ang kanal. Muawas na hinuon panahon nga naa mga igalay dakong buloog tubig, unahon na siya. So, we will abate those residents, informal settlers, mga igala. Ubos magusa to ang balaod. Kaning mga lugaran mga creeks, torrents, bridges, mga pathways. These are considered mga kaigsunan nga government property intended for public use. Dili man ni siya dapat mga higala puy-an, di man ni tukuran dapat og mga buildings. Pareha nang gihimo mga higalang barangay hall ni Congressman Chua Chucho. Ha? Nga sidewalk gihimo barangay hall. Oh, gibudgetan. Kwarta mga higala gikan sa gobyerno. Kay Atchop Boulevard siya ni Tambaloslos gitagaag budget, nagpatukor og barangay hall. Naa mga higala ang asiras. Tanawa ra gud. Pagkahanggaw. Way kalainan na ni Boy Nograles kaniadto nga magpatukod mga igalag basketbolan diya sa karsada. Kwarta gyapon sa gobyerno. Ang karsada gihimo basketbolan. Tanawa ra gud. Walay conversion mga igala nga gihimo gikan sa legislative department, gidiretso nagbutang og basketbolan ang karsada. Oh. Kanang mga ingon ana nga mga construction, kani man gud sila. Kani mga tulay. Those are kining gitawag nato mga higalag kuan. Na term ana sa legal kana bang gawas anang intended for public use. Public property intended for public use. Beyond the commerce of man. That's beyond the commerce of man. Dili na siya pwede nato pagahilabtan. Dili na siya pwede nato sa because those are intended for public use. Dito mga higala sa Metro Manila, bisag diri sa Davao naa man na diri. Ginagamit, ginapangtukuran ug ilahang mga structure. So, what is the implication mga higala aning statement ni Ramon Ang? Unsa implikasyon na ni? Inuon daw, but pasabot ani na ay demolition mga higala. Ay demolition. Oh, kay kung di na nimo demolition, naaragyapo na diha, that will not address the problem. Peligro magpabilin gihapon. Kay ang mga hugaw ana nila diha mapulyot, ang mga basura di ari pambutang, mga silupin, plastics, di ari panglabay, sapa. So dili mga kaigsunan ma-address ang problema. Now, on the government side, nagbahad na ra ba si Senador Panfilo Lacson nga kung pila ra ang magasto sa gobyerno tungod sa private intervention for a solution mga higala aning flood control projects nga nagkalitsi-litsi karong panahon na. Mao po daw mga higala ray iyahang gusto nga ihatag kung pila ra ang nagastos gobyerno. Dili kay halimbawa ang gobyerno mag-allocate og 5 billion o 500 billion bisag na anay kang atong ang agyatag 5 billion gyapon. Kay nahadlok si Lacson nga ibulsa ra gyapon ni sa mga congressman dagko dinha. So, og karon panungtan taning istorya ni Ramon Ang nga wa na gaston ang gobyerno. Di na angay mabalaka ang mga Pilipino. Sagot niya tanan. Wow, sagot niya tanan. Oh? Wow kayo, di ba? Wala mangyang istorya. Wala na problemahon mga higala kuno ang mga Pilipino kato ang gobyerno. So, dinha sa Metro Manila, dapat zero allocation na dinha ang ato ang infra for flood control program. Di ba? Sagot naman niya ang tanan. O nga nung mag-allocate mamangka.
para for the boys na pod anang mga congressman. Ha? Diba? So, wala na, zero allocation na nang sa MMDA din ha para sa flood control program. Kaya naa naman si Ramon Ang nga mosagot anang tanan. O, unsa pa may imuhang gastuhan nila? Ha? Nga sagot naman sa San Miguel Corporation mga higala ni Atong Ang ni Ramon Ang. No? Unto si Atong Ang, ha? Naglabad parong tingkoy ato ron sa niya nang nangawalang sumungiro kay siya may number 1 suspect di ay. Pero kani mga higala si Ramon Ang nindot kay ni ang iyang proposal para masolusyonan. So, unsay himuon na lang sa gobyerno ani? Tabang ang gobyerno pang demolish din na nga mahapsay na para fully implemented ang project nga gastuhan pangunahan sa San Miguel Corporation mga higala ni Ramon Ang. Mo na nahimo sa gobyerno. Pero kung ang gobyerno di makahimo ana tungod kay mamulitika po ning mga opisyalis mga higala, walay political will, sigurado ko di gyapon na mamaterialize ng gisugyot ni Ramon Ang mga higala. Kaya may mga politiko nga talawan kayo mo demolish anang mga informal settlers. Ha? Kana mga demolisyonon mga higala. Hadlok kay basig balikan daw sa eleksyon, di siya iboto. Tanawa ra gud. Ingon ana kang klaseng opisyal magpapildi ka anang mga illegal? These are illegal settlers. Giingon lang ng informal settler para dili kayo harsh paminawon mga higala. But this is illegal because this is prohibited by law. Anything nga prohibited by law mga higala is illegal. Ginaingon lang ng informal settlers, haron dili kayo harsh paminawon. But that is illegal in violation mga higala of what the law provides. Di ba? Oh. Ambot kung kaya ba ni sa ato ang presidente, down to the local government officials mga kaigsunan, ang pagpapahawa ana din ng mga informal settlers o mga illegal settlers mga higala aron matagaan og dalan ang proyekto nga himuon ni Ramon Ang aron ma-address ning problema nato nga wala ma-address mga higala sa ato ang gobyerno. Ang gihimo hinuon nagsigi lang mga higala binasulay, plano nga mag-imbestigar, puro na lang plano mag-imbestigar, karoon pa na din. Klaro na kayo nang naay na tabong ingon ana, nganong dili ka mag-hire din hag committee nga mag-imbestiga ana o task force nga mag-imbestiga aron mahibaw ag kinsa gyud ang nangurako. Ha? So tama tong suggestion. Dapat dili mag-apil-apil ang mga congressman gyud pag-abot mga higala sa fundings. Kay diha magsugod og kalitsi-litsi ang mga programa mga higalag proyekto sa gobyerno pag mag-apil-apil ng mga congressman. Ha? Diha. Kaya gilan limang ka, 35 to 40% ng ilaha mga higala kickback ana. Pangayoon nila. Oh? Dong Jets Lugab Pirater, good morning. Shout out Milda Paps nga mananahi o kay Leonida Alisna. Lablab Uncle Tintoy nga dakog pitoy. Uyawa po. Bobby Narbay, good morning po din ha. Sa pa man ni Ma'am Maricel Plaza Humawan, good morning. Burag final sa baron sa Matina mga kaisunan na sa bungiro na karon. Sayo pagkaayo na dito. Ang uban na mubuhok paglubi. Pagpabuingas daw. Ha? Finals na ron sugod og alas 12 sa ikap. Anyway, balik ta mga kaigsunan, kining istoryaha nga di dapat manghilabot ang mga congressman, natural lang gid siya. Dapat dili gyud kay igo lang sila magpanday. After makapanday sila og balaod for allocation, ang allocation man gud kinahanglan na ang mga igalay balaod na ay house bill. Mo na ang pandayon sa mga congressman. Unya ang piling sa mga congressman kay karpintero man gyud sila kay nagpanday sila. Mangayo man gyud sila suhol, mahal kaayo 40% mga igala sa total budget. So 60% na lang mabilin. Ha? Tanawa ra gutong breakdown nga gi-enumerate ni
ni Mayor Magalong sa Baguio City. Nato'y breakdown siya sa mga project may gala. Wala gyoy congressman nga ni imik. Ha? Sa statement ni Mayor Magalong mga igala, atong iyahang breakdown sa corruption. Nga ang contractor 15% na lang ang maganansya mga higala. Ang congressman tag 40% ang tigbas. DPWH official kanang district engineer o kanang ilahang direktor dagko pug kayo nagtigbas. Ha? So nabay congressman ni palag kang Magalong wala. Ngano man kay tinuod na tinuod mga higalang breakdown anang budget sa kanang mga infra. Oh, ma-budget din sa gobyerno, ha? Tad-tad kayo mga higala. Tanawa unsay himuon ron ana mga GINCON. Ang ilahang mga supplier maunay himuog financer sa ilaha mga higalang mga project dugay kay pangbayaran. Tag 8 ka bulan. Sa iyo na kayo ng 6 ka bulan ka bayaran tungas tuig. Supplier ka na mga construction, na mga bakal, simento, balas, buhangin, halubla ka na. Ikaw mo'y pa pinanson anang GINCON. Nga naman, way kwarta ang GINCON. Kaya giuna-una nagkuha mga higala, ang kwarta nga naabot sa GINCON, giuna-una nagkuha sa congressman, district engineer o kana mga higalang regional director. Nya mohatag pa ng material testing department kay di man pod papasaron ng imuhang materialis nga gigamit kung di ka mohatag og talay. Oh. Una-una na. Suway kwarta ron ang GINCON. Labi na kanang mag-angat ang eleksyon, ay nako. Ha? Way kwarta ang GINCON ana. Kay mag-una-una day nagkuha sa ilaha mga higalang kickback ang mga politiko, labi na kining mga kongresyon. Hurotanan. Ha? Hurotanan. Oh. Wa na gyud mga higalay mahitabo. Ha? Wa na gyud mahitabo kung kaning mga GINCON mo'y imuhang saligan, di gyud na mahitabo na mga higala ng mga proyekto. Wala na mahitabo ano yung proyekto, wala pundo eh. So, ang diskarte na po sa GINCON, los-loso na po ang mga supplier, mga higala. Dugay kayo bayran. Ingnon dayon nga, wa pa may kwarta ang DP. Oh. Himuog financier mga higala sa mga proyekto, ang mga supplier. Ay, mga supplier, di na po mo supply. Ipiton po ang project. Ang resulta, ang proyekto mga higala, di mahuman. Ang nahuman, ang talay lang ni congressman o sa ubang mga public officials. Maoray natapos. Pero ang project para sa mga tao, wala yun mga higala matapos. Maunay nahitabo din ha. So, tama na. Dapat dili makitaan bisag anino sa mga congressman kanang mga proyekto sa gobyerno. Kaya kung naay bisag sa lang kanino mga higala, ang presumption din na, Sir Ricky Edge, good morning din na. Oh. Ang presumption din ha, naagyod ng corruption anang proyekto ha. 40% na guldon. Taon-taon. Ato ni balikan may galang human lang mapipila ka mga pahinom doon. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest kay Typhoon Goryo. Patuloy pa nga itong lumakas at ngayon ay taglay na ang maximum sustained winds na umaabot sa 140 km per hour near the center at gusts pong umaabot sa 170 km per hour. Ang kanyang sentro ay huli pong nakita sa layong 165 km northeast po yan o hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. At ngayon nga po ang kanyang pagkilos ay pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 25 km per hour. Kasalukuyan ay direktang naapektuhan po nito ang Batanes province in terms yung hangin niya o severe winds. Makakaranas ng pabugso-bugso ng hangin doon sa Batanes province. Habang in terms of mga pag-ulan naman ay nakakaapekto ito ngayon dito sa Batanes, maging sa Cagayan province, Ilocos Norte at Apayao province. Sa natitirang bahagi naman ng bansa ay habagat o southwest monsoon ang nakakaapekto at nagpe-prevail at nagdudulot din ho ito ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng ating kalupaan. Maya-maya lamang iisa-isahin po natin yung mga lugar na makakaranas ng mga pag-ulan dulot ng habagat.
Sa latest na track na ipinalabas po natin ngayong 5 a.m. sa ating bulletin, makikita nga po natin in the next 12 hours, generally ay pahilagang kanluran pa rin ang kanyang magiging direksyon. So, inaasahan natin na magla-landfall po ito sa Taiwan o southern part ng Taiwan ngayong araw din. At nakikita nga po natin, based na rin po dito sa ating pinakita po na track, itong shaded areas kung saan makikita po natin hagip ng radius ng bagyo ang Batanes Province. Ibig sabihin, yung mga pagbugso ng hangin doon ay inaasahan dulot ni Typhoon Goryo. So kung mag-persist po yung kanyang projection, posible rin ho na this afternoon o mamayang gabi ay lumabas na rin ho ito ng ating area of responsibility. Gayunpaman, patuloy pa rin tayo magantabay sa magiging updates ng Pag-asa. Kaugnay dyan, signal number 2 pa rin ay nakataas sa Itbayat, Batanes o sa municipality ho ng Itbayat doon po sa lalawigan ng Batanes. Habang signal number 1 naman sa natitirang bahagi pa ng Batanes Province. Kaya sa mga kababayan natin doon, patuloy natin silang pinag-iingat, maging alerto po tayo dahil sa lugar na nakataas ng signal number 2, possible ng 62 to 88 kilometers per hour na wind o lakas ng hangin at posibleng magdulot ng minor to moderate threat to life and property. Habang yung nakataas naman ang signal number 1 ay posible ang 39 to 61 kilometers per hour na maximum sustained winds o lakas ng hangin at pwedeng magdulot ng minimal to minor threat to life and property. Samantala, dahil naman sa habagat, inaasahan din natin yung pagbugso ng hangin sa Babuyan Islands, northern portion ng mainland Cagayan, sa eastern portion ng Isabela at northern portion ng Ilocos Norte. Kaya pinag-iingat din natin ang ating mga kababayan doon dahil bagamat wala pong signal o tropical cyclone wind signal sa mga nabanggit nating lugar, ay posible pa rin silang makaranas ng mga pabugso ng hangin dulot ng bagyong Sigoryo. Ibig sabihin, dulot po ng southwest monsoon rather, yung na-enhance na habagat, na-enhance po ni Typhoon Goryo. Samantala, in effect pa rin ang ating weather advisory, so possible pa rin yung 50 to 100 millimeters of rainfall sa Batanes Province at Cagayan Province. Dahilan pa rin ito o direktang epekto pa rin ito ni Typhoon Goryo. Kaya pinag-iingat natin ang ating mga kababayan doon, maging alerto po at inaasahan nga natin ang halos widespread na pag-ulan dahil nga po sa epekto ng bagyo. Samantala, para sa forecast natin sa araw na ito, mananatiling maulap ang papawrin na may mga pag-ulan sa Ilocos Norte, Apayao at Cagayan Province dahil sa epekto ng bagyo. Samantala, sa Batanes Province ay maulang panahon na may pagbugso po ng hangin dahil din kay bagyong Goryo. Sa natitirang bahagi naman ng ating bansa, so particular dito sa Mimaropa Region, dito po sa Masbate, Albay, Sorsogon at maging sa Camarines Sur at Catanduanes, asahan natin ang maulap na papawrin at mataas pa rin tsansa ng mga pagulan sa halos maghapon dahil sa epekto ng habagat. Samantala sa Metro Manila at natitirang bahagi naman ng bansa ay mga localized thunderstorms po ang pwedeng magdulot ng mga pag-ulan. Anytime of the day po yan. So, posible yung mga 5 minute to 1 hour na buhos ng ulan anytime of the day dahil sa mga pulong-pulong pagkidlat, pagkulog. Sa temperatura naman natin sa Metro Manila from 25 to 33 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat. Sa Baguio ay 16 to 22 degrees Celsius. Tugigaraw ay 24 to 32 degrees Celsius. Sa Luwag ay 24 to 31 degrees Celsius. Sa Tagaytay ay malamig din from 23 to 32 degrees Celsius at sa Legazpi ay 25 to 33 degrees Celsius. Samantala sa Western Visayas, sa Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, maging dito po sa mga region ng Bangsamoro at Socsargen, asahan din natin ang maulap na papawrin at mataas pa rin ang tsansa ng mga pag-ulan at pagkidlat pagkulog dahil sa epekto ng habagat. Sa natitirang bahagi naman ng Visayas at Mindanao, posible rin ang mga localized thunderstorms. So, paring maging kampante saan man ang lakad natin for today, huwag kong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan. Sa Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Cebu, 25 to 31 degrees Celsius. Gayon din sa Iloilo. Sa Puerto Princesa ay 25 to 31 degrees Celsius rin at sa Kalayaan Islands. Sa Cagayan de Oro ay 25 to 31 degrees Celsius. Gayon din sa Zamboanga Peninsula o sa Zamboanga City at 25 to 32 degrees Celsius naman sa Davao City.
Nakataas din ang ating gale warning ngayon sa Batanes, so ibig sabihin, posible nga po o nakikita po natin na maalon hanggang sa napakaalon ng kondisyon ng karagatan doon, kaya't hindi pa rin ina-advise na pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat, especially yung maliliit na sasakyang pandagat dahil sa delikadong kondisyon ng karagatan doon dahil sa presence ng bagyong St. Corio sa extreme northern Luzon. Yan muna ang latest mula dito sa Pag-asa. Ang next bulletin po natin will be at 11 a.m. in the morning. Mamaya lamang ho yan, kaya't mag-antabay po tayo sa magiging updates ng Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na Miguel diri sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa Samtang doon na 17 minutos sa nakalabang human ang alas 8 sa buntag. Good morning again kay Mamo, ha? Matod pa niya, dugay naman ang trabaho na sa DPWH ng ingon ana, no? Kanang corruption ko no mga higala, no? Kay kunay bans man na sila sa mga congressman gyud. Lisod kayo natay congressman wala DP. Saan na lang ang ato ang mga transaksyon sa kining infra, di ba? Unay bans man na sila permi. Lisod pod og wala poy congressman unya DP lang. Di ta makasiguro sa ato ang pundo din na, no, sa mga proyekto. Kaya ang tinuod yun, wala mga higalay proyekto, walay kwarta. So kinahanglan makapangharbat yun mga higala o kining proyekto, no? So lisod mga higala ispilingon ang mga kining mga nagapanghitabo karon. Ang present administration kanunay lang nagsigig ingon nga mag-imbestiga. Wa may nga priso. Wa may nga priso alang-alang be. Imbestigahon na nimo, imbestigahon sa presidente pag abot sa tumoy apil day ang asawa. Usaon na nimo mo ingon tulong pag-imbestigahon dito nga gisugo man mini first lady. Patay ka din na. Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning din na. So lisod po kaayo na. Muna nga, ang mga tao, ang mga istoryang investigasyon, tuo lang mo, pero ayaw gid mo og salig. Pwede ba na? Tuo lang, dili mo salig mga higala. Taon-taon, balik ta magabay ka istoryahan, taning may tungod, aning impeachment na pod, kay naay mga latest nga development ani mga higala. No? Ato ni mga higala, unya nga dalikatan, malamang pipila ka baga, pahinomdom. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90 points. Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa. Good morning din na kang Bini-Bini.
naminaw sa iyahang sakyanan. Og si Lalay, di na sa Lalay Salon sa Puan. Pating kusuga sa iyahang radyo din na. Suko na yung silingan kay pating kusuga. Galanog-lanog ang 90.7 Love Radio. May buntag ninyo din o sa mga nag-atang paraw sakyanan. Kay short ang sakyanan, di dapitas may Puan. Kuan lang mo din, antos-antos lang mo. Kay wala pa yun mahitsas ang programa nga katuganing kuan, katong mga bus ba. So ito yung pangalan ng programa, DJ Sweetheart. Ilista na ng mga PUJ. Bus na ang magdagan. Oo. Mga PUJ, wa na po na rin yung uban. No? Ilahang mga franchise mo na short yun. Daghang pasayro, estudyante, mga di opisina. Dadapitas Puan. So, tiis lang sa mo din kadiyot. Kaya basig kaning ato ang bagong transpo system na to. No? Ma-implement na ni siya. Di na mo maglisod o niya labaw sa tanan, komportable na ang ato ang mga kaigsuunan. Alright, doon na 22 minutos sa nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Kanang corruption manggod, naka-template na. No, naka-template ba? Mura ba ka na sa computer? Naka-template na siya. Unless usabon na mga higala sa presidente ng template or wala o ng template sa corruption, saka pa siguro mga kaigsuunan makasulti ta nga mawala ng corruption. Pero hangtod ka ng template sa corruption, mao gyapon ay gamit-gamiton sa mga opisina sa gobyerno, wala gid ta dinha. Why? Because ang corruption becomes systemic mga higala. Systemic na siya. Alright. So much. Ani mga higalang flood control project. Arita, ani mga higalang dilawan. Kay na mahayag na pod ang Liberal Party Acting President nga ang kanhi Congressman pod mahigalang si Lorenzo Tañada III. Na pwede daw ang katawhan Pilipino mag-file og impeachment batok sa 13 ka mga justices sa Supreme Court. O anong dili man mo mag-initiate ana? Kamong mga taga-Liberal Party, kamong mga pinklawan, kamong mga congressman din ha. Di ba? Atong una, nag-initiate mo og impeachment complaint batok sa Vice Presidente, wa mo mangusulta sa mga tao. Nangusulta, mag-ikonsulta ba ang mga tao ani nga mag-file tag impeachment batok sa Vice Presidente kay na ay 125 million nga confidential fund nga dili niya ma-explain giunsa niya paggasto. Nangonsulta ba mo? Wala man. May mahadlok po siguro ug balikan sa mga tao nga ang kang Rimulya lagi, Rimulya Brothers 1 billion man ang confidential fund. Naunsa man po na kang presidente 4.6 billion. Naunsa man po na mahadlok siguro balikan. Muna nga sila rang mahigala mo'y nag-initiate sa impeachment complaint. Karon magpalaban na mo sa mga tao. Haron hugas kamay mo. Hugas kamay ang mga congressman mga higala. Kung ilahang i-initiate ang impeachment complaint batok aning 13 ka mga justices sa Supreme Court, maayo po maayo po pagkadiskarte kay gusto mga higala manghunaw siguro ning mga panuhakdag ko. Kay burag na siguro ning mga kaso ito mga higala sa kining korte, basig moabot na to sa Supreme Court, sure yun mo din. Sure yun mo din ha, kakwanga mo. Now, well, pwede man na mag-initiate. Pero, parehaan ni mga galang law professor nga si Mel Santa Maria. Amo tig-unsa ni mga higala ni Santa Maria man tong bana ni Karen Davila. Amo tig-unsa ni. Niingon siya nga mali daw ang gihimo sa 13 ka mga justices sa Supreme Court nga gi-dismiss on the ground of 1-year bar rule. Matod pa niya, ang filing impeachment complaint, dili daw pareho mga higala sa initiation or institution of impeachment proceedings. So, dapat, sa inato pa, dili daw to ihapon katong first 3 impeachment complaint,
sa kining mga congressman, dapat ang katulang daw ihapon sa Supreme Court kadtong naabot dito mahigala sa Senado. So, sa iyang tanaw, wala na violate ang 1-year bar rule because there was only one impeachment complaint. Mao na mga higala ang iyahang buot pasabot. Siguro. Sa iya may galang tinor. Nahimo po ni siya mga higalang debatable manggot kaning 1-year bar rule. Because this is the first time nga nag-resolve ang Supreme Court kung unsay tinuod nga meaning o buot ingnon aning 1-year bar rule sa impeachment case mga ala. Medyo nakakuan siya kanang nahimo siya mga higalang hisgutanan nga dili na mao ni. Napoy mingon dili na mao ni. So dagha mga interpretation. But at the end of the day, who has the power to interpret? It is the Supreme Court. Kana imuhang istorya din not even kining dissenting opinion because kung may utang dissenting opinion, dapat included ka dito sa in-bank. Appeal ka dito. Justice po ka. Pero kanang imuhang opinion din wala na klaro. Kuana kanang maritis na ang tawag man kay labot dito, dili man ka justice po. Di man ka makahatag sa imong dissenting opinion, di ba? Para i-counter ang concurring opinion mga higala sa majority sa mga justices sa Supreme Court. So kanaya wala na kana bang istorya na. Because again, at the end of the day, it is the Supreme Court who will interpret the provision of the law. Ang gihimo sa Supreme Court, kaning 13 ka mga justices mahigal was just interpreting, kaning balaod. Ilang naman gi-interpret. Wa sila moingon nga pabor mi kang Sara, wa sila moingon nga pabor mi sa mga congressman. Gi-interpret lang nila ang balaod mahigal unsay buot ipasabot. Okay. For purposes of discussion, granting the certain justices of the Supreme Court was erred or were erred in interpreting, kay kuyaw gid sila interpret, sige, was erred in interpreting the provision of aning constitution pertaining to 1-year bar rule. Sige. Kani, mo niya akong argumento. Is it proper for the Supreme Court to dismiss the same complaint nga naa pa may laing isyu, dili lang man 1-year bar rule ang pasikaranan mga higala sa Supreme Court in dismissing the impeachment complaint against the Vice President. There were two grounds, 1-year bar rule and the violation of due process clause. Ang ilalang ginatuki ang kaniyang 1-year bar rule. O ganting, sige, masahod pa mo sa 13 ka mga justices sa Supreme Court anang issue interpretation sa 1-year bar rule. Kamu ang tama, mali ang 13 ka mga justices sa Supreme Court. How about the due process? What do you think? Mali gyapon ang Supreme Court? Ay kung ingna nga sa kadaghan ng kasong gidesisyonan sa Supreme Court involving issue of due process, masayop gyapon ang Supreme Court. Sige daw. Kabuk ang Supreme Court maldito. Wala sila mag-rely lang mga higala sa Osaka ground in dismissing the impeachment complaint. Nag-raise sila, nag-pinpoint sila mga higala og 2 ka grounds, 2 ka grounds. Violation of due process and violation of 1-year bar rule. The issue of due process and 1-year bar rule constitute the issue of constitutionality because it arose from the Constitution. Nagsumikad siya mga higala gikan sa atong batakang balaod. So, issue of constitutionality. Dingon karon ang Supreme Court, yes, violation sa 1-year bar rule, gawas niya na violation pa gyud siya sa due process clause.
Inya karon ilang gimakmak ang 1-year barrel. Kung makmakon ninyong 1-year barrel nga mao'y ko sa dismissal, makmakon ninyo dapat ang due process. Ha? Kaya bisan pa og ingno natog na sayop, kamo ang tama pag-abot sa interpretasyon sa 1-year barrel, di man gihapon na masulti nimo nga pwede nimo banahon because napaisa ang violation sa due process. Oh. So, usaon na lang na, inyo na pong makmako ng due process. Inyo ninyo nga, mali ang interpretasyon sa Supreme Court anang due process. Unay dako kayo katawanan. Ha? Sa kadaghan-daghan na gidesisyonan magala sa Supreme Court, may tungod sa issue anang due process. Karon pa sila magkamali, 13 pag yun sila kabuok. Pagkakatawanan mga higala. No? So, wala kayong lusot sa Supreme Court. Ha? It might be, ang inyong, halimbawa, ang itubag lang nila mga higala sa ilahang motion for reconsideration, ang ilahang argument, halimbawa, sa mga congressman, kung nakaangkla lang dito mga higala sa 1-year bar rule, dili gihapon mag-grant ang motion for reconsideration. Because there is still one issue nga nag-ground mga higala for the dismissal, ang violation sa due process. 1-year bar rule lang ang tama nila, pero sa due process, tama man po ng Supreme Court, dismiss gihapon ang resulta sa kaso sa Vice Presidente. With more reason. Kay due process na. Ang due process mga higala is the backbone, no, for a fair trial. Kabaw na takon sa ng fair trial. Requirements na mga higala. Oh, para sa usa ka demokratik kanhong sistema sa atuang panggobyerno nga una ta kuhaan og katungod, propriedad, kinabuhi ug kagawasan kinahanglan na anang due process. Fair trial. Oh. Unya karon unsaon na ninyo pag-argue? Ingno na po niyo Supreme Court. Mali mo Supreme Court sa inyong interpretasyon anang due process. Mugin ang giyon nako sa kadaghan ng issue nga gi-resolve sa Supreme Court mga higala pertaining to due process. Karon pa sila magkamali. Gibuguan na lang yun mo sa Supreme Court nga wa makabalog unsa ng due process. Di makabalo whether or not due process was observed in the case at bar. Gibuguan na lang, kamo na lang gi-bright. No? Apply siguro mo og justice ngadto sa Supreme Court para kaalaman. Di ba? Basig din na pala sa Judicial Bar Council, wala na mo, di na mo ma-appeal sa listahan. Ngano man. Oh, basig overqualified. Overqualified kay pagtikas. Walang iyon ko. Bisan pa, og tama sila anang ilahang interpretasyon sa 1-year bar rule, sango gyapon sila dito sa due process. Kay duha ka issue ni ang gi-raise sa Supreme Court. Duha ka grounds ngano gibasura mga higala ang impeachment complaint. And it is impossible for the Supreme Court to commit wrong with their interpretation mga higala. Oh? Ani nga due process, tungod kay kanang due process mga higala, mura na nagbugas humay sa mga justices sa Supreme Court. Kada adlaw, kada kaso, na anak halos kanunay mga kaigsuunan. Subot pasabot, master na sa mga justices sa Supreme Court ang due process mga bayan. Dili na nimo na sila malingla ana, mailad-ilad ana unsa ng due process. Basin, kani mga igalang mga congressman o makritik sa desisyon sa Supreme Court na sila kaugalingong meaning anang due process. Basin na sila kaugalingong meaning na lahi na mga higala sa meaning ubos ato ang balaod. So again, atong klarohon, bisan pa og nasayop ang Supreme Court,
tama ang mga congressman sa ilang interpretasyon, anang 1-year bar rule, dili gihapon mag-grant ang motion for reconsideration because the other ground for the dismissal, mga higala, which is due process, dili pwede na nila ingnon ang Supreme Court nga mali. Wala karon ang tambaluslos, puro na lang panghadlok. Gihadlok na po niya ang mga justices sa Supreme Court nga impeach. Sige daw, impeach daw nimo. Asa man na nimo dalon ang imong impeachment? Ingnon na to, maka-initiate mo din ha? Karon, moingon ang Supreme Court, unconstitutional ang impeachment. Asa ta man na dalon? Kinsa may mo interpret ana whether or not tinuod ng allegation nga unconstitutional. Di ba Supreme Court yapon? O may Supreme Court, yes, unconstitutional. Unsay mahimo ni tambalos-los, mga higala. Ha? May pag magtambalos-los na lang yun na siya. Wa pa'y siguro, disbaron pa na siya ng mga justices sa Supreme Court. Di ba? O wala na. Because ang Supreme Court, wa man manghilabot sa politics. Ni dool ta dito sila para ipa-interpret kung unsay buot ipasabot aning balaura. Ang produkto sa ilang interpretasyon, nagpabor, dili ang mga justices sa Supreme Court, ang produkto sa ilang interpretasyon, ni kiling ngadto mga higala sa Vice Presidente, suko ang mga congressman. Pagkahanggaw. O saan ta na ron? Ura nagdulang basketball, ang hatag referee, kaman, di ta mo to sa referee, kay kadapito sa referee, ingnon day na tog tikas. Di na lang ta magharog referee, ang alay na lang ta. Ha? Paul Sunggo na lang ta. Di ba? I mean, there is always a proper venue para sa ato ang mga grievances na to. Kung naamang yun, valid man yun ang ato ang grievances. Kay, ang tao, ug di na yun makaagwanta mga higala, magprotesta man yun ang mga tao. Hinumdumi. The supreme law of the land is the voice of the people. The voice of the people is the supreme law of the land. Salus populi est suprema lex. Di ba? So kung ang tao di na makagwanta mga higala, wa na'y makita ang solusyon, wa na'y makita ang remedyo para ma-address na yung problemahan tungod kay very schemic ang problema. Ang mga tao matulog karsado Because ang pag-adtos karsada, ang pagprotesta mga kaigsunan, part and parcel na sa ato ang constitutional right. What particular provision? The right of the people to petition the government for redress and grievances. Freedom of expression. Right of the press. That no person shall be imprisoned by reason of his political belief and aspiration. Diba? Those are provisions, mga kaigsunan, ubos din na sa atong batakang balaod. So, kaning kuan ba, style nga, kung sa ilang gusto, dapat sila sundon. Kaya naana sila gahom, napagin sila daghang kwarta, which is very bad, mga kaigsunan. Very bad precedent, actually. Dili angay nga pamarisan tungod kay ang musunod nga henerasyon, muna makita niya, makalusot ni unani nga style, mo una po na, kaya din na, pwede din na, kaya itong una, mo na, kaya ra. So, lisod kaayo. Karon, taon-taon, kaning kang Vic Rodriguez nga ipadisbar daw mga kaigsunan, hisgutan ta po ni, uman lamang pipila ka mga hinumdom. Siguraduhin malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng kolera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Good day, everyone! Luckily, we can now file our income tax returns even without physically going to the Revenue District Office with the help of
the eBIR Forms app, which are available for download from the BIR website. In this video, we will share with you the step-by-step process on how to file your income tax return using the eBIR Forms app. First, open your eBIR Forms app to proceed to the homepage. Make sure that Issue sa masa, uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig. Issue sa masa, uban ni June Bersamin. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Alright, balik tayo gala diri sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na 42 minutos sa kalabang human ang alas 8 sa buntag. Ugma na lang yun siguro ning may tungod aning kang kuan. Attorney Vic Rodriguez nga disbarment mga higala. Diri sa panawagan mga higala sa tuang presidente. Nanawagan siya sa Filipino community nga mangandam na daw sa posibleng gira sa China o US. Labot mga higala sa bikil sa Taiwan. Kagapon naisgutan tani. Naisgutan tani mga higala ning istorya sa presidente nga mura og sa tuang tan-aw nahimo mga higalang kuan irresponsible ba, no? Irresponsible in the sense nga instead nga mahimo kang advocate sa kalinaw, no? Kuan nahimo hinuon ka mga higala bang kanang naga-trigger, no? Naga-trigger o kasamok, nagahaling actually, no? Munay right term din ha. Now, ang Filipino community wala malipay mga higala, no? Wala malipay ang Filipino community aning panawagan sa tuang presidente. Inay manawagan mga higala o kalinaw panaghiusa sa mga nasod nga adunay conflict. Daw ihapang gihalingan mga higala ang bikil kay niingon siya nga di na daw malikayan nga magira na daw ang US ug ang China tungod sa issue dinha sa Taiwan. Unya kahuman ang mga Pilipino adto gyud daw sa US. So daghan kayo mga higalang nangalsa ang kilay aning panawagan sa atuang Pangulo. Dili gyud siya maayo mga higala. Kay makurnaw ng utok lagi sa China. Sama sa kunang istorya kagahapon. Makurnaw ng utok ana. Moingon na karon, mangita na rog bikil diri sa Pilipinas. Probably kanang West Philippine Sea nga issue din ha. Munay imo og triggering device aning mga incheck. People's Liberation Army mga higala. Kahuman, padakon ang istorya. Kahuman, pabumbahan dayon na din ang mga base militar sa US. Nga ingnon dayon nila nga wala may kabalo. Kaya nga na mo sa Pilipinas na.
Hurutan yung trabahoan eh. Ha? Una-una karong in-check, dito man mo mulaban sa US dahil magira. Be, sampulan ta mo, be. Karon palang daan, itipon ta mo. Itipon ta ng mga Pilipino kayo. Ang statement sa presidente, adto sila sa US, bisan pa og nangumpra na sila dig mga China products to, adto gyud sila sa US. Unahon ta ni. Ha? Ana man na. Unahon na magalamay mga higala para mahimong inutil ang busing. O galamay sa unahon. Galamay man ta sa US, unahon ta. Pataya na to. Ang US mga higala layo pa kayo. Man na dito mga higala sa likod na globe. Kita, doon kay China, paluparan na ta diri mga higala, mga missile, pusa ta. Napahamak mga kaigsuunan ang mga Pilipino or mapahamak ang mga Pilipino. Mao na nga masulti na to nga very irresponsible statement sa part mga higala sa presidente nga magsulti og sama ni ana. No? Gibutang nimo sa peligro ang imuhang katawhan. Inay nga manawagan ka nga ay daghan kayong mga OFW ba sa Taiwan kung mahimo lang mag-istorya silang tulo, mag-istorya sila or pwede mo apil mi sa istorya mamahimo ming kining sani negotiator ano ba? Because we are an advocate for peace. Dili man ta mga higala pwede anang gira kay ang ato lang daang national policy, di ba? Renounce war as a kining national instrument, national policy. Adhere the so-called generally accepted the principle of public international law. Di ba? Mahimong advocate. Nya karon ingon ana ang statement mga higala. Daghang nagduda. Nga kani statement sa presidente, pasipsip sa US. Haron dili ipiton ang iyang asawa mga higala nga nay kaso sa US labot sa kamatayon ni Tantuco. Sila po na pamilyang Marcos daghang pug atraso dito mga higala sa US. Kung daghang nagduda nga kani gihimo karon sa tuang presidente pure pasipsip ra gyud ni Trump. O karon ingon siguro si Trump, nagunitan ko na ng ilong nimo Ferdinand. Bongbong, nagunitan ko na ng ilong nimo, wala ka nang kawalan diri sa US. Di ba? So, ang iyaha mga igalang baruganan wala makaangkla sa interes sa mga Pilipino, kundi nakaangkla sa interes niya personal o sa iyahang pamilya na maprotektahan ang ilang kayamanan, yung pamilya, di sa mapriso. Inay, ang mga Pilipino, iyahang protektahan kay siya presidente. Di ba? Protektahan ni mga Pilipino. Dapat magpakahiro ka. Kung mamatay ka man tungod sa kayuhan sa imuhang mga constituents, imuhan ng himuon. Dili kay pahamak nimo. Malipay ka o magira ang US o ang China. Daghang kayong mga Pilipino sa Taiwan, 2,000 kapin. O niya kita din automatic collateral damage ta mga igala. Labi na kay imuhang ginaistorya ng adto ka dapig permi sa mga Amerikano. Di apil yun ta permi. Imuon tag battlefield diri mga igala sigira porbida. Taon-taon ato rin balikan human lamang pipila ka mga pahinumdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBI. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Love Radio. Balita mga bahay. Dili sa tuwaga panaguban. Panagkuyog sa programang Isyu sa Masa. Dili sa 90.7 Love Radio. By the way, good morning din na kang Deltamay, kang Jet Gaban.
og kang lalay din ha dapita sa Maypuan, no? Kanang Lalay Beauty Parlor din ha. Good morning. Og sa iya ha din hang mga silingan, lanog-lanog yun nga to ang radyo din ha. Kang Tating Uruyan pod sa puan gyapon ni. Kang Mahal din ha sa may Talomo proper. Kang Ma'am Belen og Dodong Paklar sa may Lower Lubugan. Good morning din ha. Kang Alan 4 kanang Tiluring din na sa Kanto gyud Lubugan. Good morning. Og kang Danny Hinlo, certified handos user po ni. Good morning sa inyo hang tanan din ha. Si Kagawad Rene P. Benito, good morning pod. Di na sumay Daliao, Turil, no? Og sa tanang mga taga San Roque Daliao, may buntag ninyo. Now, balikan tani mga higala ba? Kaning irresponsibleng statement sa ato ang Pangulo. Unsa kahay iyahang ginahuna-huna kung magira mga higala ang China ug ang US. Nga namahayag man siya mangandam na daw ta. Anang bikil nila sa Taiwan nga gusto sakupon sa China. Nga dili mo sugot ang Taiwan ug ang Taiwan na imong protege pod mga higala dinha sa US against China. Kani mo kung Taiwan. Ang claim ani sa China, ilahan ning probinsya. Pero ningon ang Taiwan, independent me. Separate culture, separate among government, among economic, among ang geography na mo, lahi. Ang China man god, ang Taiwan, ang nakadiscovery ana, si Chiang Kai-shek sa Formosa, Taiwan, kaniadto. Diya niya gi-establisar mga higala ang iyahang liderato sa mga Taiwanese. Kay gipalaya siya, gipasibat siya mga higala ni Mao Zedong dito sa mainland China. Sibat si Chiang Kai-shek, diya siya sa Taiwan. So karon gusto na po kwaon may higala sa mainland China ang Taiwan. Una nga nasamok na ron sila. Kay matag election sa Taiwan, na ay padaganon nga pangulo, pagkapangulo, ang mainland China. Kay kung mudaog, automatic na ilahan ng isurrender ang Taiwan ngadto sa mainland China. Butang nga gibabagan pag-ayo sulod sa taas ng panahon sa mga Taiwanese. Maunay na itabo mga higala. Karon, ang ato ang presidente, dito masito sa India, na maayag nga ang kani mga higala kunong kuan, mga Pilipino, mangandam na kuno kay magira na ang China ug ang US tungod aning problema sa Taiwan. Daghan mga OFW sa Taiwan. 2,000 kapin. Pero dili lang na mao mga higala ang concern. Ang concern nato kay naara ta diri duol kita sa China, kaya kita paluparan mga higala og missile diri. I-charge ta nga nag-initiate ta og mga nag-provoke ta sa sitwasyon. Unya ingnon na nila nga we are on defensive war. The best offense is the best defense is offense. Wa kita mahimo ana. Di ba? The best defense is offense. Mo man ay balaod sa gira. I-paralyze nimo ang imuhang kalaban, unhan nimo para ma-paralyze. And that is allowed. Sa article of war mga higala. O anaon taro sa China ron. Ingon China nga there is a probable cause for the Philippine government to hit us. A probable cause that this government, the Philippine government, shall be used by the US forces to attack us. So, before it will happen, we will strike the Philippine territory, especially those places where US bases were placed by the Americans or American forces. Patay talya. Unya, mungislo-ngislo ra nga to ang presidente. May man na sila gibo kay naa may daghang
kuan man na, multiple allegiance man na, multiple citizenship man ang mga panuhak. Kita sa ako nang nasulti kagapon unsa man. Dual citizen ra man gyud ta, inig-abot na to og 60. Kay Filipino citizen og senior citizen. Pero karon asa man ta mudagan? Asa man tang bangag musod, mutago. Ha? Sa ka-high-tech mga igalas gamit aning kuan. Although na mga palok, pero ang mga palok nila makapatay gyapon. Pero mga palok sa kuan, mga palok nga mga armas China. Oh, makapatay. Hadlok man gani tag debris lang mga igala sa ilahang rocket. Hadlok naman gani kayo ta. Di ba? So, labi na lang, nanay mga sagol, uranium, din na kung sa pa na mga chemicals, mga igala nga makamatay. Ipalupa din sa tuwa. So, kaning statement sa presidente, wa gyud ni mga higalay, ayo gyud ambot og niagi banig proseso mga igala sa iyahang utok. Oh. So, papangandam mo na ta. Kamo da, pangandam na mo. Ha? So pag pangandam na to ani, ultimo palit gyud bugas, wa man gani ta. Unsang klaseng pangandam iyang gusto. Ultimo pamalit na tong bugas, wa man gani nya. Mangandam ninyo ta ng gira. Wa naman gay tay halos lamoy diri mga igala, perti nang mahalas bugas, mahala kay mga palaliton. Unya mo na lang unahon na to og pangandam. Ginoo ko. Ha? Sa kung tanaw panahon na gyud nga mo step down ang ato ang presidente. Wala gyud siya nahimo eh. O dili niya kaya mga higala pangunahan ang ato ang nasod. Especially niining panahon na nga naputos ta mga higala sa mga nagkalain-laing problema. Murag panahon na gyud nga mopahuway na ning ato ang presidente mga higala. Dili mo pahuway sa iyang trabaho kay wa man siya gitrabaho. Mopahuway sa iyahang pagkalat. Mupahuway sa iyang pagkalat. Ewa na, grabe na. Kalat na kayo. Hasta ang iyang asawa, gakalat na mga igala. Nagpakaulaw, nagtaman sa ginhawas mga Pilipino. Ay, nako. Again ha, kadning istorya ng impeachment nga to ni Vic Rodriguez, ugma na ni, kay kabsa na punta mga igala sa oras. Ako ang inyong alagad bata-bata June Bersamin sa programang Issue sa Masa. This is 90.7 Love Radio. Apan una ta magbulag-bulag mga igalang ato ang pulong pamalandong karong buntaga. Walay taong muluhod kanimo kung wala sila'y pagsali sa imuhang katakos. Basta magluhod-luhod ay naagyon na pagsalig sa katakos. Bahalag unsay rason nga nung nagluhod-luhod na sila din. Well, sa pa ko yung alagan bata-bata June Bersamin. Manamilit na usab nga na kaninyo ang turong mapohon samang takna samang istasyon. This is 90.7 Love Radio. Salamat, mayang buntag, and keep safe always mga ba. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa Masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa dinhi sa 90.7.